mga anak sa Dios. Okay. Tindog ako sa pultahan o nagtuktok kon may makadungog sa akong tingog ug mo abli sa pultahan mosulod ako sa iyang balay ug matig salo kaniya ug mukaon iya uban kana ko. Okay. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Dios. Okay, pakpak. Okay na yung premyo. Wala na sa edit na ta. Buta minahal kong kaigsoon. Nalit naman ani tindog. Kamo nga libon o dili mas tarong pagbugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Okay. Very good. Hatag. Grupo ni Isin, hala isi. Ipabasa, 15 ka ba nung basa? Sige, karasin di. Kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang samtang atong gilauman ni inig padayag na sa hinaya sa atong paghanang sa Dios og manluluwas nga si Hesus Kristo. Okay, pakpak. Go. Paningkamot pag-ayo nga ang Dios mahimo kanimo ingon nga alagad nga wala kaulaw ang iyang trabaho og usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatarungan sa hantong paagi. Ang guma mo palaano putli o walay pagkamali daw sa ulawan nga dili mo luban katahon ang magmalutaro busa isimba ko ikaw ihalaran sa kanunay duyog sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko.
ang halad ko, tuyok sa paglaing, dihan ay mangyari, tungod sa gugma mo. Sa isimba ko ikaw, ihalaran sa kanunay, duyok sa kalipay, kasing-kasing ko ang huni sa gugma, awiton ko. Sa kasakit ko kalipay, tambag sa kapatyasan, salamat sa imong grasya, gugmang walay paglubad. Salamat sa mga bulan, isang tunog kong uban, sa malayo kasangkapan, o paglaong na hanggan, sa kalipay o kasakit, sa kalinaw ikunggan, o paglaong na nahimik, sa walay katapusan. Salamat sa kaluwasan o kasiguruhan man, kasya o kapasaylohan, dugo mo ang tumuran, sa pagkamakanunayo, ikaw pasalamatan, sa imong katawhan, hangtod sa kalangitan. Nakilid. Tingnan niyo, may Scorpio, no? Tago.